Kato nag-request ba og kanang himayang nahunlak. Dara dol akong kantahon dol pero guba na magikain nitong gitar dol. Mo tanawa ba? No kab na gig may dol ba? Wa na laming tingog gani dol. Yabag na gig kay dol. Pero panikamutan na nato ni makanta na to dol bisag yabag kay ng gitaraha niya. Di na ba ko kasagulo kaya itong lyrics pero ato lang kantahon dol. Kaayo ka maong gitar ko dol pero ako na lang paningkamutan dol. Doko na lang tani dol. Nao na lang niyo. Tingog ram sulayan nato ni karang dok ra ba? Umutono ba? Mutono ra gid eh. Sa gihaya karon kining kalag ko nga naulipon in town sa usa ka damgo. Wala na masayod og unsa ang anging buhaton. Handumon ka ba? Kasilagan ka ba? O kalimtan na lang? Ingon sa gimino karon ang akong galamhan. Wala na'y umoy bisan jutay kining balatian. Gani sa luha in town ako nahugsan. Magunsa na lang ang dughan nga nagbangutan. Nalusno, nahugno, nahunlak ang akong himaya. Nagunog, nalusno, nahunlak sa imong pagbiya. Way ko kaluoy ako nga gibudhian. Way ko kaluoy ako nga gitalikdan. Sa kining dughan sa hilom nangandoy na lamang. Nangandoy matapos na lang ang tanan. Patay na ang gugma nga kanhi puno sa hudyaka. Patay na ang gugma nga nalumsan sa mga luha. Way ko kaluoy ako nga gibudhi.